Kapitang Inteng. Anyat gatanga, Maray. Sagmamanaw day tilakom nga ugot ti sayutay, Maray. 50 day tamay sa repot. Nagnginan. Sige, 40. Nanginalat ta. Malaylay-layon. Halamalangan, 30. Ay, nanginalat ta. Manot kwarta maya. 25. Naa. Ay, ipadawat ko malangan kan ka. Tapno si Danyo kan ibadong mau. Alamaw. Ay sausay. Thank you, Maray. Unay matday tarag sakmon. Siyempre nakalibre ak manan ko naman. Maray, nagalhamit iti taugot ti sayute. Ay impadawat ni Mariconang. Pinadawatan na ka iti si daan nyo? Wun, Maray. Saan ko aginatang dayto? Impadawat na. Nabayag kamin nga agkumari kan ni Mariconang. Angam di nakpay pinadpadawatan iti uray anya laditan. Ay, awan hindi ka malakas kan ko, Ay, inakman mo't dumawat. Oo, no di na ka ngay ikan. Ay, kat syempre, maditiriknak Ala, panawan kang aruden, Maray. Tainak man iluto da iti impadawat na. Ay, awanan tilakom nga ugot ti sayute, Maray. Ay, awanan na, Maray. Impadawat mon kan ni Maritoyang. Nakaamwam. Kat no nasabat ko, pinadawatam gayam iti si daenda. Kuwa nga men. Iso apadawatan nakmet Maray. Saan mabalin pinadawatam ni Marituyang? Idinto ta siya, di mo padawatan. Umapal ka, May. Ay katwan Kaano aya nagkumarita? Iditawan. Nabayagan, Maray. Malagip mo nga impadawat mo kanya. Awan pa'y Mariconang. Di nakpa'y pinadawatan apulaos. Iso apadawatan nakmet itan Ay, anya nga iti ipadawat ko kan ka. Kat naibusmot tantay ugot ti sayutay. Uray dilatan ano iso? Anya? Mabalin mo ti asukar kan kape. Ay, ilaklakok dagita. Ay, gumurak sa kan Maray no kasta kamay. Apay kumagumura ka. Wen tani Marituyang pinadawatam. Idinto ta siyak saan? Ay, madimot ati kasta. Malamalangan. Alamon ti may sasupot nga asukar. Adtoy. Ay, kasta Maray. Alaak adagos. Ay, nagsaya atin. Adan pagasukar mi iti kape kan ni Inteng. Sige Maray, agawid na kaon. Aywan gayam. Thank you. Iti na ito impadawat mo amay sa kilo nga asukar. Anyangay dagita ginatgatang mo, antay. Sana kagimatang, kwarog. Di mawatak ka ni Mariconang. Ha? Di mawat ka? Wen, pinadawatan nakgayam. Ay, inak mamat dumawat. Sige, mapan ka. Nalakalaang mo't apagdawatan ni Mariconang kay. Alangan na di nakpadawatan. Daytoy Ha? May sasupot nga asukar ting padawat na kanyak. Ha? Nimot Marituyang, pinadawatan na iti ugot ti sayute. Ay, inak mamat dumawat, antay. Amom ay ang agsidsida kiti ugot ti sayo tayo, Ay, tuyang. saus. Agsida ka na tantada itati adda. Jak kursunada tayo ta asidain. Iso nga rod ti lutwak asidaan. Di ka man nagpili-pilay. Diyos kay, sapay malaylay-layain. Manaw, ti pinanggatang mo iti dayta. Libre lang daytawi. Libre! Kituwang, impadawat ni Mariconang. Di ko makayat ko asidaan at impadawat na. Agpili ka pa ilaan. Na! Malaten naklutunan. Tasatan tumangan.
Daytoy ti impadawat ni kagawad ko anang nga asukar. Wan, dayta nga rod. Nakuton mat. Nakuton aya. Nagado ti kuton na Naa. Ay, wan. Ay, isumot lagayam nga impadawat na. Tanakuton mo't gayam. Inalamot adagos. Wan sino nga iti saan amayat iti maipadawat? Ay mabalin nga ron apag asukar day takinuton. Ay, inkaibilag. Tapno pumanaw, dagiti kuton. Apay kwarog, kasla da birbiro ka magatangan. Mangkit-kita nga rin iti mabalin ko adawatan. Anyat ko nam. Danana tuyang, pinadawatam. Duwada kini antibanang. Padawatan nakmut Na, nagdinamagan, nagbait mo tan. Amukaon. Uray lodlangan ti ipadawat mo kanyak. Tapno maawagak di ar-ar makijay ilay. Ay, unay mo tan ti kastoy. Sige na kagawad. Padawatan na kun itilaw. Anya nga ituyang. Nabsungkan? Ay, kat siyempre Tasyak mo't amin tinagsida iti ugot ti sayute. Mala. Ibuse maun. Talaga jak kayat asidaan day ta. Sigurado ka? Wen! Mala, ibusak nga rudan. Naak. Iyay. Inayado mo tagisubo Ay, Kas ka lang may ibusan. apay ngay. Apay akas ti mariknak ba daw? Anyaya ti marikrik na. Kasla maguyuyod ti kararwak. Ay! Kitum-kitum ka matay! Ay! Ay, sos! Agsigat ti panagkita. Ay, sos! Ay, tuyang! Ay, saan ka pa yamatay? Ay, hawanton ati para lutaw! Kan para inaw ka, tuyang! Ay, karuba! Tulungan na kami! Nituyang ka! Nan ano ni Marituyang? Ay, jak ambo aparay. Kasla maguy-guyod ka no, ti kararwan. Kwarag. Apayang kay. Kamangala iti talay. Ha? Anuam tayo di tanay? Paguyod tayo iti kararuan ni Marituyang. Tapno saan ang maguyang? Anya ngay atali ti alak ang kay. Talitinwang. Madimot aparay. Kaslar aramidam matan anwang nito yang kaw. Yay nga ron kararuan Ay, uray pay! Ay, Nagsubling ti puot ni Nana tuyang. Uy. Naimbaganan. Nakita paray. Nay, kaisang pa nito yang ko. Tuyang may lab. Sige, ay, wag. Sige pa. Mayatan tirik nam. At sino ka? Pangit na matanda. Apay nga ita, dinagmatin mabigbig nito yang ko paray. Sa bali mo tinti sa una. Ang mga no saan pa anamurmurayan. Ha? Ay, urayan tayo nga rod ama murmurayan Ang papangit ninyo. Ha? Lahat kayo dito. Nairaman kami pa yun. Sila lang ang pangit. Saan nakakaraman dita? Ay. Kasaritam ngamin aparay. Apay ngagpaspasuli ka. Tuyang may lab? Tuyang? Wag mo ako hawakan. Ay. Hindi kita kilala. Ay, di samat sinda ng ugot ti sayo. Tingin ni Marikwa nang ti makagapo, pare. Sinda ng amin-amin kahit. Dayta kahit ti malala tinalaing adumawat. Anya ita. Sa balin ti kinataon ni Marituyang. Tagalog matan. Apay nagpartakamag na ang kay. Urayan nakmo ta. Nakita niyan, Tem. Mga no pag-asukar na di inten ni kagawad ko anang kenkwa na. Ay, dakas! Ay, unang kay. Pinadawatan ni kagawad ko anang ni antitis ang asupot nga asukar. Samputan. Ang mga no pag-asukar na. Ay, imbaglakit din ta sana makantim padawat kanyak ni kagawad ko anang. Adainted na. Hindi mawatakan ko anang itilaw. Lon! Awan mo't lang nandain tengkan kwarog. Ay, Banag! Antay! Apay ang nagbayag kayo.
Lumamisan dahi tinimpla ka kape yo. Nagkape kan? Ay, madamdama akton nga kape. Ay, di mo usaran di asukar nga inted ni kagawad ko adhang. Taapay, awan mo tanti kuton na. Agsamali ti kinataom, no pag-asukar mo day tayintod na. Ha? Itaim ni Marituyang. Sa balin ti kinatao na ita. Ay, kasano sa balay? Makitam tao, kan mangagmunto ti panagsasauna. Ingat gatanga marituyang. Sikat ti buena manok itang aldaw. Bawal ti dumawat ita Bibili ako, Maray. Hindi ako hihingay. Ne, sikat di nagtagalog, maray. Wala nang iba. Apay Tagalog ka. Bakit? Ano ba ang salita ko datay? Kay Ilocano mate. Iba na ngayon. Na, anyat kinkinan mo. Tapay akasta ka magtan. Yung ugot ng sayute na binigay mo. Apay, Ha? Maganda pala yun, Maray, na ulamain. Kaya bibili pa ako ng ugot ng sayute. ay awanan. Anong awanan? Naibus na. Ay, hindi pwedeng maibos na. Naibus nga rodan. Bibilhin ka kahit magkanaw. Akala mo wala akong pera? Oh, ito, isang libaw. Na, Gatangak lahat. naibus nga rod kunak. Ay, hindi kita maintindihan. Magtagalog ka. Marigata nak nga rod mate. Apay nga minayang ang taga-Tagalog ka. Ag Ilocano ka man. Tap nagkinawatan ta. Kapitan! Ina, ay, Apay aya. agap-apad na natuyang kan kagawad ko anang. Na, inanawam ko man na. Apay nga aya bandak pay. Siga kano ti kayad da ang mga nawa kadakwada. Ay, unay dagitan tagpili da pay lang ti aganawa. Umay kan kapitan. Anya ti pag-apaan yaw nga kumaray. Diyak kaya tagsao, kapitan. Sikat tagsao, marituyang. Ay, ayaw ko din magsalita. Ikaw ang magsalita. Na, awan ti mayat nga agsao kada kayaw. Ay, diyak kaya. Ayaw ko din. Awan nga ron ti mapasamak Agmiminun lagat tay latan ditaw. Saan ang masulbar ti di pagkinkinnaawatan no kasta? Ay, kastoy nay, kapitan. Ganito yun, Siyak pa'y nga Kapitan. mintiw mo nang agsao, Ako muna kasay. Panawan kayon sigay. Makamu kayon itibiyag yaw. Nay. Kunak nga minasyak pa'y ti pagsawam. Anay, ikaw, Na- Kapitan. Ay, Anay. apay maray. Ay, binadikan ni Marikwa ng dahi ti sakak. Anay, nagsakay. Aguri ka. Kunak man na Tagalog ka. Na. Ay, mapantay uji barangay hon. Tagsasarita tayo. Ay, bawal tagtaga-Tagalog ijay. Magbayadan na ka ni kapitan. Kasta tinapasama, kapitan. Katumay manan kumatang ni kumarik atuyang itiugot ti sayote. Naibus nga rudin. Pagamuam tapaan na kon, bugawan nak. Kanya ngamin tinapasama kan ka Marituyang ta nagtagalog kamutan. Ipakpakitak lang matkin ni badung ko amayat ti agsida itinateng. Ngamain, di na kayat ti agsida itinateng, Kapitan. Kahit apay nga ron nga pa nakadagos ngay. Ay, Tinasayaat ngamin maray agmula ka itinatang iji arubayan yaw. Uno gumatang ka iji sa bali at tersina. may mayat nga rod ijay tersina ni Marikwana ang Kapitan. Yay. Tapasaray ipadawat na. Dapay na yun na ano maminsan. Na, iso nga ron ano ibagak nga awan lakok, di mo ipilit ti gumatang. Mbala, saan yun apadakkilan ti gulaw? Agin nalamano kayo tapno malpas ti rire. Marikwanan, magkano tong gulay na tinda mo? At dayta ka man ako-nakon. Ang taga-Tagalog ka manan. Ay namaray. Nagsida kami nga min kinibadong ko itinateng. Pagpalaing at talaga tinateng. Tauray ni badong ka. Tagalog mo tinti pa nagsauna. Ha? Kabailak pa yan at yaging lies maray. Dengga ba?
How many is your bugoong? Na. Direct sound ti panaging disco, maray. Isuasi ka, agsida ka kanayon itinateng, tapno pumintas, kan lumaeng kamay, you know? Kastaan na natoyang, di ka makiapa, no di kat makisarita ka anasayaan. Tibasit a problema, saan kuman apadakanan. Ala sige, ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puknay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdengat.